ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Din dunay usa ka Dios pero tulo ka persona. Ang Dios Amahan nga nagbuhat sa kalibutan, ang Dios nga Anak nga nagtubos sa katawhan, ug ang Dios Espiritu Santo nga nagsantos kanato, naghiusa kanato, naglaban kanato. Ug kining Santissima Trinidad gitawag kini nga misteryo. Tungod kay dili nato masabtan sa tungod na huna. The Most Holy Trinity is called a mystery because it cannot be totally understood in our human mind. The mystery of the Most Holy Trinity is a basic doctrine of faith in our Catholic religion, understandable not with our heads but with our hearts. It teaches that there are three divine persons sharing the same divine nature in one God. There is one God who has three persons, Father, Son, and Holy Spirit. Each person, matag usa ka persona, Ginoo. And yet, there is still only one God. No, matag persona, Diyos, pero usara ka Diyos, tulo ka persona. We have the Father who is the Creator, the Son who is the Redeemer, and the Holy Spirit, the Sanctifier. The doctrine of three persons in one God, co-equal and co-eternal in divinity, yet distinct in person, but not explicitly spelled out in the Bible. No, dili ta makabasa sa pulong nga Trinidad sa Biblia, but it is implied. Masabot na to nga naa gid ining kamatuoran nga dunay tulo ka persona ug usa ka Dios. Una, nga mituo kita base sa gipadayag ni Hesus nga siya anak sa Dios, pinadala sa Dios. Giangkon gani siya sa Amahan sa dihang gibunyagan siya. No, gibunyagan siya dito sa suba sa Jordan, atong Ginoo ni San Juan magbubunyag, paghawas ni Hesus sa tubig, mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway sa salampati. Ug dunay tingog nga dunungog gikan sa langit, ang tingog sa Amahan nga miingon, kini ang pinangga kong anak. No, naa ang tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug sa pagpahibalo sa anghel ngadto kang Maria, ang Dios mipadala kang Arkanghel San Gabriel ngadto kang Maria, pagtaho, pagbalita nga siya mahimong inahan sa Dios. Og si Maria namabdos, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nagmabdos siya sa anak sa Dios nga mao si Hesus. Og ang atong Ginoo sa iyang gitawag og missionary command, yang giingnan mga tinun-an dahil ng isang saka sa langit, no? Before siya misaka balik sa Amahan, ningon siya, panglakaw kamo sa tibok kalibutan og himuas lang mga tinun-an og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. No, klaro gyud kaayo. Pero why pulo nga Trinity sa Biblia? Pero atong masabot nga doon na gid ay tulo ka persona sa usa ka Dios. Pero gitawag ni siya mystery tungod kay di kita makasabot ni ini sa atong unahuna. The problem does not lie in God, but the problem lies mainly in the human mind, because the human mind cannot think of a thing which is different and the same at the same time. No, ang problema sa Santissima Trinidad wala sa Ginoo, kundi naa sa tao. Tungod kay ang tao, ang iyang unahuna, dili siya makahuna-huna ug usa ka butang nga managlahi ug managsama sa samang higayon, sama sa square circle.
Dili ta makaunahuna kang usa ka square at the same time circle. No, lahi ang para sa ato lahi ang square, lahi sad ang circle. Pero para sa Ginoo, ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos, pero usara ka Diyos. Muna mystery. Muna si San Agustin nag-ingon, understanding is the reward of faith. Therefore, seek not to understand that you may believe, but believe that you may understand. I believe in order to understand. Ang sekreto di ay nga atong masabtan ang kamatuoran sa Santissima Trinidad kung ato sang tuuhan, atong dawaton ang kamatuoran dan kita makasabot sa gipadayag sa Dios. O ang relasyon sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo sama kini sa kandila nga makita nato nga dunay usa ka kandila nga nagsiga. Diya sa kandila nga usa, dunay tutulo diha atong makita. Una, ang kahayag sa kandila, no? Dili gyud nato malalis nga ang kandila nagdagyog kahayag nga magwagtang sa kangitngit. O ikaduha, ang atong hikapon ang kandila na ang kainit, no? Unya, ang naghatag sad og kainit og kahayag usa may tawag ana kalayo. Naagyod ang kalayo, ang kainit ug ang kahayag. Usara sila. Sama sa ice. Ang ice usara, pero naa diha ang iyang pagkabugnaw, iyang ginalisngaw ug ang iyang pagkagahi, no? Unya sama sa mangga. Nga ang mangga makita nato, mangga nga bunga sa mangga, usara, no? Makita na usa ka bunga sa mangga. Pero naay tutulo diha. Naa diha ang panit, naa diha ang unod, naa sad ang liso. Ang liso lahi sa unod. Ang unod lahi sa panit, pero usara sila, no? Pero kining analogy dili man gyud perfect. Pero makatabang ni nato sa paghunahuna nga ang Ginoo di ay misteryo, tulog karon. Pero dili kita mo tugkad kay ni ana kay law man kani kay magisgot nga itag Ginoo siya may nagbuhat kanato. Pero ang Ginoo nga nagbuhat kanato, way nagbuhat sa Ginoo. God who is the creator but uncreated. No, misteryo. Siya may sinugdanan sa tanang dunay kinabuhi, pero wala siya sinugdanan. Siya mo'y katapusan sa tanan nga wala siya katapusan. Pero dunay pero. Dunay giingon panutihon kung ang Dios usa unya tutulo ka persona, ang tanan sa niyang mga binuhat doon na say tutulo. If God is Trinitarian, then the whole creation reflects the Trinity. Munang makita na to sa tibuok kalibutan, bisag asa kamulingi, naagi tutulo. Una, ang kalibutan gibahin og katulo na ay kadagatan, kapatagan, o kawanangan. Bisan ang tanang dunay kinabuhi, gibahin o katulo na ay mga mananap, mga tanom, o mga tao. Bisan gani ang tanang kolor sa tibuok kalibutan, nagasukadra sa tulo ka kolor. No, all the colors in the world came from the three primary colors nga mao ang red, yellow, and blue. Bisan ang mga panganod, gibahin og katulo. Bisan ang atong palibot, no? Naagi tutulo, naay gitason, naay gibag-on, naa sa gilapdon. Bisan ang atong language, pinulungan, tulo ra gyud kinahanglan, naagyoy subject, verb, predicate. Bisan sa atong pagkaon, tulo ra gyud kinahanglan, pamahaw, paniadto,
o panihapon. Bisan sa atong kanon, mawa ganing usa sa atong kanonon, perting gubuta. Kinahanglan yun nagyoy kanon, sudan o mainom. Bisan ang mga tao, gibahin og katulo. Na yung mga lalaki, na yung babae, nasa third party. Bisan ang mga tiguang, gibahin og katulo. Na yung mga tiguang, guwang-guwang, o kinatiguangan. Bisan ang mga bayot, gibahin og katulo. Na yung mga bayot, bayoton, o kinabayutan. Bisan ang pamilya. Dili matawag nga pamilya kung wa gining tutulo. Kinahanglan doon nagyoy amahan, inahan, o anak. Bisan ang mga chemical compositions, gibahin og katulo, doon ay solid, gas, and liquid. No? Bisan ang atong unahuna, gibahin og katulo, na ay conscious mind, unconscious mind, o subconscious mind. Bisan ang atong kanta, even the music has three elements. Doon nagyoy tone, rhythm, and tone, rhythm, and doon ay katulo, no? Nalimot ko sa usa. Nya, ang ato sang mga tanom, ibahin og katulo, na ay gamot, na ay lawas, na say dahon. Bisan ang atong padulngan ini kamatay, na ay tutulo. Either ma-impierno, ma-purgatorio, or malangit. Bisan sa atong panahon, even our time is divided into three. Doon ay kagahapon, na ay karon, o sa umaabot, past, present, and future. Kunya, ang atong stages of life, hugna sa kinabuhi, gibahin og katulo, na ay pagpakatao, pagpakabuhi, o pagpakamatay. Mag-isgot kag Santissima Trinidad, we are in the Holy Trinity because we are created by God. Ato pakpakan ang Ginoo. No, kay dako ang Ginoo. Dili na ito matubkad. Pero in order to understand the mystery of the Holy Trinity, faith is needed. Pagtuo mo'y gikinahanglan. Muna mingon San Agustin sa kunang giingon sa unahan, understanding is the reward of faith. Therefore, ingon San Agustin, seek not to understand that you may believe, but believe in order to understand. The Holy Trinity is not the problem to be solved, but a mystery to believe in. Busa ato karong daygon, ang Diyos Amahan, nga nagbuhat sa kalibutan, atong simbahon, atong pasalamatan, pasidunggan, o ang Diyos nga anak, nga nagtubos sa katawhan, o ang Diyos Espiritu Santo, nga naghiusa kanato,